Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Maria, 27 anyos, minyo ug may anak. Itago na lang sad ang akong kompletong address diri sa Barili, Cebu. Punto medikal ug may legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsigi ug panagmal sa akong bana nako. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Asa manis dungkoy oy. Nahapon naman lang, pa man mauli nga mupalit raman unta sa bugas para paniud to. Tutuman na ba ya oy? Ni apay bata ang sigigilak, gigutom na sa jud ni ba? Nakhilom na naka. Nga naman bitaw ko, ha? Ato nang giapa si papa nimo. Oh, to aragas papa nimo nakay. Makakaon na lagi taron. Dongkoy! Pre. Yapa siya ni Maria, oh! Dongkoy! Ano napas-hapas ba ka? Oya na uli, pre, ha? Uli ka rin karoon. Muna pagkainom nga, daog di kasi mga sa, pre. Ugutaon. Uli! Tagailang ko para palit bugas diya Dongkoy bi. Aron mo pa uli nako og makalungag na. Mupabaya tay paniud to. Pulutan may gipaniud to anang pridong ko'y Maria. Pauli ba? Ay! Dongkoy, gisagpa ko nimo. Ikaw ba? Ay! Ang akong Dongkoy! Di ka mo pauli? Kulatan na sab karon. Oo, lagi. Mapauli na ko Dongkoy. Maria? Ma! Ay, uy, gano'n mong duha, oy. Ay, nagduwit, baya mong duha. Dali. Suod mo, dayon. Nangaunsa mo? Huwag ng imong anak pag humanatog kaon. Napuwa ng imong naong ay. Nasayop bakos pag-ingon ni mo kaniag. Nga huna-huna una kung si Dungkoy na bagyod. Biya niya. Pauli din his ato. Banan ako si Dongkoy, ma. Bisag unsaon pa mininyog buwag. Si na gyud ang akong bana. Ug dili na ko kami niyo paglain. O niya, musugot ka lang nga ingon anaon ka niya permi. Wa naman gani mo tarungaw katiman. Pakaon. Dapatan pagyud ka. Maria, pagmata na. Biyain na ka ng imong bana. Oh. Naunsa man ka nga nagkupot-kupot man ka ng uni mo? Niya na sa napagsakit sa akong Aray. Unsa? Ay, wa na. Natandog na sad ng utok nimo. Kay gidapatan na masabkakas imong bana. Recorded by X Thunder Gaming. Kinaon ako ang kulata sa akong bana. Ilabi na og makainom siya. Og paborito niya dapatan nako, mao ang akong sagpa sa naw. Murag yun ko og malipong kung dapatan ako niya. Hangtod nga nakabantay ko nga magsige na lang og sakit ang akong Usahay, dili na ko makaanto sa kasakit. Unya. Sunod! Gingnan tabitaw kang pauli na lang dinis ato. Gahi jud sad kay kag uoy. Inlove jud kay kaanang bana nimong buang. Nagtuo pa kang normal pa ka ng imong bana, ha? Uy, Maria, dili na, uy! Dili matawag nga normal ang usa ka tawo nga ingon, ana, nga magsige na lang og pangulata bisag way igong hinungdan.
Biyain na ba? Dili lagi mahimo, ma. Ako naman ko ng banas, Dungkoy. Ay labaw pa man day kang buang, Maria. Ma, Normal pa pagod ang magpakulata na lang sa kasimong bana? Bisag may kahigayunan na gyud unta kang makabiya. Biyain na lagi ng bana nimo o pauli na dinhis ato. pasaylo ako, Dungkoy. Apan kinahanglan ni akong buhaton. Biyaan ka na namo sa imong anak. Biyaan. Okay. Aray, tanasab. Nito ka na sa nagpagsakit sa akong kasakit. Apan kinahanglan humanon ako ang pagpanghipo sa among mga gamit. Aron makapiya nami sa dili pa mo abot si Dungkoy. Si Dungkoy. Maria? Saan yung gibuhat mo? Biyaan ka na namo sa imong anak. Mubiya ka? Mubiya ka? Isog na ka? Ha? At ito na kasi mong laki? Ha? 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 Aray! Ha? Ha? Mo ba? Dungkoy! Ha? Gusto na! Ha? Ha? Grabe na kaayo ang akong sakripisyo aning akong bana. Matag kahubog niya kulatahon gid ko. Murag ako'y tripingan niya ba? Magpataka lag pang silos. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kinulata ko sa akong bana. Ug ang paborito niyang igon nako mao ang akong o. Magsige ra ba og sakit ang akong o karon? May posibilidad ba nga nadaot na kini akong o? Ikaduha pangutana, sakit man gyud ang akong o nga dili gid nako maantos ang kasakit. May blood clot na kaani kay sigihan ako dapat sa akong bana o migraine lang ba kaani? Ikatulong pangutana, ang bahin sa kinaiya sa akong bana ngano man gyud nga kun mahubog siya, kulatahon man gud ko niya bisan pa ugwa koy sa ugway igong hinungdan. Mura ba og nakaset na siyang hunahuna nga kun mahubog siya, mangulata gid siya nako. Unsa man di ni? Ikaw pa to katapusang pangutana. Sakit kaay siyang manulti. Ingnon ko niya nga wa ko'y labot sa bay. Biyaan ko na lang ka ni siya og akong ikiha. Mahadlok pod ko kung unsa iyang buhaton kung ako siyang biyaan. Unsa may angin akong buhaton aron dili na ko niya kulatahon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga every good work possessing must be paid for in strokes of daily effort. Every good work possessing must be paid for in strokes of daily effort. No free lunch. Mao gini no? Mao yung pag-training na mo ngadto sa New York sa drug rehabilitation na butang to, no free lunch. So kung ginaingon akong kauban, what itay libre ring paniud to bay? Yung nga, mo day pasabot sa no free lunch nga kinahanglan you have to do something in order to earn merits for you to enjoy mga inunta, mga angay nga enjoy ni mo dito sa facility. So walay sayo na ning kinabuhi kinahanglan ni og hard work, dedication and focus para ma-attain na to ang unsa ba atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Ang ato magtatampo karong adlaw si Maria, 27 years old, taga Barili, Cebu. Minyo na siya, naay usa ka anak. Medical ug legal ning problema ni Maria, no? O wala ra ba makaabot si Attorney Bathan kay naalagi problema ang mother ni attorney, no? Sorry gyud kayo kay nag-text to siya nako nga
di gud siya makaani karon kay naay iyang problema siyang mama. I hope nga ma-okay ra imong mama, attorney, soon as possible, no? Kay maulagi na love magyunato ning atong mama, no? So may pagpaminaw sa mga taga Barili, ha? May mga taga Barili, taga Tabuila na lang nga luyaw family, si Kiner, si Victoriano, si Estrella Victor ug si Karen, mga si Krisha Marie Usabel, si Mark, G Park Island Resort, Lapu-Lapu, bago lang mi dito, na? Og Nestor og Linda sa Joseph Hardware, sa Milinilla. Lamat kayo, Nes. Say, pautangon kung kabilya na sinyo. Og si Justin Sasan, Inday Abilia, diya sa Tuyan, Naga, mga taga Barili, mga Kausin family, mga Paras family, Alquisalas family, kay balo ko taga diha mo. Si Berting, kalimot ko si mga apelyido, Berting, musta mo da sa Barili, no? Punto medical ug legal ang problema ni Maria, no? Ako lang ning paningkamutan, no? Unang pangutana ni Maria. Ang una na kong pangutana, kinulata ko sa akong bana. Ug ang paborito niyang igon mao ang akong ulo. Magsige ra ba og sakit ang akong ulo ron? May posibilidad ba nga nadaot na ni? Posible na yun, no? Murag kag gitawag na to og boxers ingnon ta problem, no? Ay kini nga tong ulo paghan kay ni blood supply, nerve supply, kung madaot ni binagog na ay mo buto dihang ugat, na blood clot mo bara, mo na niya hinungdan mo collapse na lang ka, no? Kung kinulata kasi mong bana, domestic violence ni. Dili ni para sa una nga moingon natong silingan, oy, ayo mong paglabot ana kay hilara na pamilya. No? Karon na natay gitawag og kining pabalaod nga bisan og dili nga ni ka pulis. Binigog imong parinti ang gikulata na kay police power to apprehend or to intervene. Ug medyo kuyawan po ka kay basig matigbasan ka or mabunalan ka sa bana, you may call the authorities like the barangay tanod or the police about this domestic violence na hitabo diya sa inyo. So kumingon kag posible bang nadaot na imong ulo, mao na ang uban gani ani mag Parkinson's disease, no? Like mga boxers nga dugay na kayong gisigi kaigo ang ilang ulo sa sumbag, magka problema neurological problem. Ikaduhang pangutana, sakit na gyud ang akong ulo nga dili nako maantos ang kasakit. May blood clot na kaha ni kay sigihan og dapat sa akong bana o migraine lang kaha ni. We cannot do away with possibility nga naa na kay blood clot, no? Ang migraine man go general term ni siyang mulabad ang imong ulo kay tungod kay naay trauma, blood clot, infection, na lesion, na nakabara sa pagdaloy sa dugo. Para nga masuta kung naabog kay blood clot tendapita, kuan ka og usa ka mga proseso diagnostic na naa gipaghimuon diri sa ospital, no? Basig ipa MRI ka, ipa CT scan, mao ni mga mga procedure nga magsuta kung nabay problema sa imong ulo. Neurologist ang imong duolon nga doktor. Yani, og simbako lang na blood clot kinahanglan og operahan, neurosurgeon ang muopera nani. Dr. Wybin Briones. Ako ni siyang ka-office mate diya sa Chungwa Hospital dugay panahon. And move out naman ni siya sa Perpetual Socor. Ang iyang karaan nga lamisa. Thank you day kayo very much, Doc Wybin. Mao na ako gigamit ron sa akong opisina. Siya sa di naman ko sa may gilyamak, siya di mo na rin. Kaya na naman akong bago. So, wag din taon ko makapalit og bagong lamisa. Nindot kayo ang lamisa, gihatag ni Dr. Wybin Briones na ko. So, kung na kay blood clots, palayo lang, Dr. Wybin Briones mo upira niya ni. Katulong pangutana, ang bayan sa kinaya sa kong bana, tungod man good nga kung mahubog siya, kulatahon magug ko niya bisan og walay igong hinungdan. Mura ba og nakasit na sa iyang unahuna nga kung mahubog siya, ungulata siya, unsa man ni siya. Unsa man ni siya, kinahanglan ni siya mabakasyon nga tos prisuhan. Ay di na, pwede nang himuong kang pansimbag sa imong bana. Itugaan sa inyong barangay captain. O sa diha sa namatay gitawag na grupo nga Men Opposed to Violence Against Women and Children para mapusasa ni. Domestic violence nang iyang ginahimo o punishable by law na siya. Ayaw pagtuo nga tungod kay asawa ka, okay ra nimo himuon kang pansimbag sa imong asawa bana. Dili na siya pwede karon. Kung balikon supak des balaod ug pwede ni siyang mapriso. Mapriso siya, Dok. Kinsa na malay mangita og palit na mong bugas. Makakita ra gyapon mo.
Sa priso na siya. Ingon lagi nga, mabuhi mo gani kuno ng langgam nga, way trabaho. Pamaagi nga makuha kaysa magantos ka diha. Basi hinog, makaunon na kag suicide. Magulan na mo ng gisgutan ni Eric Espina dito sa Channel 47, nga usa sa mga hinungdan, nga mag-suicide ang tao because of fatalistic theory. Nga, usa ka tao nga limitado ang paglihok-lihok, murag restrain, murag pusasan, kay di makalihok-lihok, kulatado, uban aning mga battered wife makaunahon na og pag-commit og suicide. Mao na usa sa mga risgo mahitabo niya nimo kung magpakahilom-hilom lang ka. Nga bisag gihimo na kang punching bag sa imong asawa, imong bana, ilang ka musulti. Tug-ani sa imong barangay captain para matabangan ka nga mapusasa ni siya. O kung naminaw ni siya nako karon bay, may maayog boxer na lang ka. Basig mapareha ka ni Manny Pacquiao. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Sakit kaayo siyang manulti. Ingon ko niya wala ko'y labot sa balay. Bisan kung biyaan ko nalang ka siya ikiha. Mahadlok po ko unsay iyang buhaton kung ako siyang biyaan. Unsa may akong buhaton o dili na ko niya kulatahon. Sumala na. Ayaw pagpakahilom, isulti ni siya, isumbong sa otoridad nga manapat ni siya og sa imo kay dili na ni siya acceptable, lisod na ni kayo makahatag ni siya og ng negative effect sa imo. Ang violence or ang domestic violence dili lang siya kulatahon ka. Part sa domestic violence is sultihan kag mga bati, verbal abuse na siya. Alright, hinaut nakasabot ka Maria sa akong isulti nimo diha sa Barili, Cebu. Naraba mo'y RTC branches Barili. Kadaghan ako naka-appear na sa inyong regional trial court, no? Ipatawag ni sa pulis. Ayaw kadlok kaysa magpakahilom-hilom lang ka unya. Yung sakit naman kani mong ulo, madako na yung problema basig maoperahan ka, sus dako ra bag gasto ning opera. Or di ba noon ma-admit ka sa mental ward kay nayabag na imong utok kasi kabunog sa imong kulata sa imong bana. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for listening to our program sa Ramen. Taas kita grado sa atong lugar. So, hantod sa Digayon. Hasta la vista. Bye-bye!